Hey, palawag ma. Come here. Let's go to see the lilies full bloom, guys. Kay gabi wala ta nakakita kay wa pa na full bloom. Karon basig makakita ta nga nag full bloom sila. Mingaw pa kaayo ang palibot. Murag ako ra may gatikaw-tikaw din ang dapita, guys, uy. Wow, mauni akong giingon. Look at the lily, guys. Yan. Kita mo, guys. Wow. Kana ba nang bukad yun sila. Nice kaayo. Ato ta dito sa front dapit. Kay basig maklaro dito. Sayuan naglaag, Art. Good morning, Art. Moy akong gimataog sayo. Oh, pero alas 8 kay wa pa kay ni buka. Ay, engineer, good morning. Sayuhan ni mo naka kuan oy. Lagi. Layo raman kaayo oy, di man nato matanaw. Kani ba? Tiklop basta mainitan guro siya mo tiklop. Oh. Mga alas 9 kay mo hinay-hinay na daw nagtiklop. Hindi ti gabi kay hayag kay. Kani may akong gimata og sayo kay mo tan-aw ko sa lili. Balik ta dito sa kuan sa bridge. Kay nay daghan dito. Balik ta.
Pwede dire sa side sa swimming pool. Good morning. Sakit mo. Ang A few moments later. Hindi ka kabalansi matag. Hindi lang ko, oy, magkuyawan. kana magbarog di ay ta? Padol. Kung padol board. Ay, basig di ra ba ko kay bam langoy. Guys, Katong bike kato. kato aw na ay kuyog. Hawak mo ang bit na daw, ma'am. O sige dali. Kumataga na katabi. Hindi man po available kay. Katuon tao ka ng yellow ba? Kay nana ka sa babaw. Kanang green o, kay dako. Asang green. Bye-bye. Waman nga nabog siya sa len. O mao ni kana nang bunga. Oo, nang kaong ang lipa. Mao man siguro na kay puti man na. Adili na. Gilatan siguro butong. Ano lagi itong nakita? Butong anak ba? Dili. Ako bitan lang isulaya. O gisulayan ni mo na daghang bunga ay sa Dili na nipo. bawang. Lami baya na more siya glitchy. Dili na bawang kaong. Makahubog po siya. Kana? Show arms, oh. Manghipos sa midaan kay wa para ba mi kapanghipos. Mobalik kami. Kabot ning buhol. Mobalik kami diha. Aw, malab mo nun man. Bitaw kay kuan niya taon niyang panghipos ba. Maabtan ta sa oras malingaw tagtanaw nila. May nang ready na daan. So dire mo na sa gabi engineer. Ano ba rin dito? Balay dos daw. Atong sundon ng tag-iya. Pwede Ay, mag-viewing lang sa Denor. Oh, meron niya ay. anhi siguro ikuan ang mga foreigner. Oh, nindot siya pod. Napod siya lahi separate nga pool.
Oh, nice. Nice po diri. Nice og design ang ilang mga kuan. Hapit na mo tikyop ang lilis Alas 10 daw kay Mukuyos. Hapit naman po noon niya mo open na po gabi Nindot lagi ni nga bridge. Naputol mo man ang naputol Ay, sa una. na ay floating kuan Taman. Floating cottage. Haluay po ni. Haluay. Luway di ay to Jandi, di ay to Albuquerque. Sa mga sila. Di ba ba ako niya ito naputol na bridge? Ano lagi na ito nagpatol? Luway. Wala di pwede. How much is the bagel? Kanina lang sa gabi ang bayan ba na may lukon niya by 250. Ma'am Jonna, we're here at Baclayon Church. Baclayon Church. Hi. Pacquiao grabe ha sa mga taga-dalagit ni Pacquiao man ang kalamay Unsa isda oy? Kalamay. Tapilay kilo Gihugop, gihurot ang palit sa mga taga-dalagit noon. Si Mayor wala na kapili. Nahugtad. Si Mayor wala na ipapalit, sold out. Sold out. Bit-bit na. Daghang bagol. Pay. Be, ipakita imong napalit. Oo, daghan kayo. Ipakyaw ni Apay. Grabe ha, oy, gipangpakyaw Manila tanan oy. Wala na nahibilin par. Kuan.
Ligid ra ato ang bantayan nga nilihok na. Island City Mall. Yay, mall na siya. Patay na siya. Bayro. Diretso nag-shopping gani. Ay, ginoo ko. May kwarta. Kalamay ra joy akong paliton ro. Wala pa man kapitong ka. Wa kay na inyo manggihurot. Sige, mapakapit. Ay, nang itom jud ang langit. Kabundakon. ICM. Na murag coming man siguro. Mm. Sud sa amig supermarket kay mamalit og pasalubong. Ato ta sa mga kuan, sa mga delicacies. Naaso sa tumoy engineer. Aw naa day diri. Naghanang tostado diri ba? Tostado ni processed torta. Yan, di ba? Okay, naghanap ko ano ba? Bagong abot ang kalamay, no? Mauni ang Uy. Mo ka ko ra gibayan ako ato dai. What pa?
Welcome home. Magkita namin sa among mga fur babies.